guys, niyan ako diri sa amuang dapit sa among panimalay guys. Pauli na. Gikan pa ko sa na isang in guys, pero sama sa gihapon, wa gihapon moabot ag ako ang gipaabot. Niuli nalaman ko kay gabi hapon na. Ya medyo gigutom na pug ko. Yung ani dyan yung trabaho guys. Kanunay lamang taong ni paltos. Pero sige lang. Trabaho man. Gihuat na ho og udto hanto na hapon wa diha. Kay hapon man kuno moabot. Wa gihapon. Pero sige lang. Padayon lang ta gihapon ani. Ani uli ko guys kay hapon na. Moadto na pud mi sa pikas bahay ila ni Ma'am Amy. So basin og maratingali to guys kay basig na ay kakulian nga wala kapugngan. Sayo-sayo mi na ni hapon ani guys kay mutapon nami dito sa pikas bahay ni Ma'am Amy. Dali-dali mi ani og pangaon. Murag baryo-baryo mi ani guys. Una ko ni kaon kay gigutom lagi ko gikan sa lakaw. Una kong kaon ni Mr. Nalipay ko guys kay pag abot nako doon na nay sinabawng manok. Among sudan guys. Natambalan din akong kagutom guys. Sa manok. nalapasan na akong kaon dito sa nanay isang in kay sa hulat-hulat sa amo ang client nga wa pa diha. Sayo may manihapon kay dili na mami manihapon sa pikas bay kay labi na kay nagkadaghan po sila adto. Mo na ang batasonon guys nga dili jud mi mukaon atong dapit sa ila Ma'am Amy kay nag-ubay-ubay sila. Og si Mr. Ane di kanini nang lawag og hayop. Mawahag yun na siya nako guys kay matima pa man siya sa among mga kahayupan. O di apuran ako siya nga pagsige ana kay maligo kay basig malit mi. Kay labong na among anak nga among sakyan padong dito sa ilang dapit ni Ma'am Ames. Hago po niyo siya guys kay namanday man pag uli maglag og baboy. Kay basta ani gabahin-bahin amo mga trabaho ani. Ako sa nanay isang in siya mamanday, ako muli po dito sa among mismong panimalay kay magdigamo. Sahay po sila na pud ang magdigamo kay labi na og na ako'y hulaton nga mga customer nga mo saka dito sa amo ang nanay isang in. Mao na nga bahin-bahin guys. Usahay mga bata na mo dungag. Amo tawag lang ko nga padungagon sila. Kay di ko kaulian ng mga time. Mao na nga. Nanig yun akong kinabuhi guys. Bahin-bahin sa mga trabaho. A few moments later. Buntag na ni guys. Buntag sayo ni. Sayo mi na nauli gikan sa ila Ma'am Amy. Nagaplano man ning usa og matumig tagbilaran. Ano naon sa badiyang Domingo man di maday pwede matumig tagbilaran. Mao na nga niadto na pud mi subos-ubos nga bahin sa baybayon. Gululingkod mi adto gulantaw sa mga mananagat or mudayo ang mister sa mga mananagat nga mo loud. Among gidajungan ang senior citizens nga mananagat guys kay maglisod siya o siya-siyara kay di man po daw aning tawhana kung ugaling adunay kuhaani siya si tatik kung grasyani guys di gyud magdinako panghatag sa mga mangdajungay. Bert adto kog kuan ba? Aman. Ugma tagbilaran? Mano man? Magbayad kog is-es. Oh.
Okay, pila kwarta na mo ana? Wajar mo. Agay. Kuwang dahil mo kwarta nga. Murag 2,000 man akong nakita. Ih, kakita deh ka? Bisa ko ako kakita pero nahibaw jud ko nga nakay kwarta. Namanggoy Puhon. man namang gimutugan ako. Pero ako kahibaw pilay kapin sa 2,000. Kuan. Pila na buwan na imong kuan? 560 mga 560. Sa to pas tulo ka buwan ana. Once kuan. Mga 1,700 din na. dool. Mga depot kabot og 1,700 basta mga 1,700 ana mo budget. Di bayaran man ang nagbugas. Asus pa ni mga bugas. Saking kagbunbon na nailagan bunbon na niyo. Simba ko. Why, di mo manubin? Unas lagi dari munggo. Unas ba eh? Amihan naghangin ha? Yan na gano'n baro. Na, murag mukuan sa tong panit na. Unza. Grabe mo raga. Gapdos ba doon yung mata eh. Oo, mga. Ining time guys. Niuli ko dito sa amo abo guys. Kaya nabili na mong yawi. Wa din ako bada. O mindras ko nga istambay ng gawas guys. Nangha pa kong pictures aning karsada. Sudlo na ning amo guys, medyo nisud na ko ani. Mo ni among agianan guys, padung sa amo ang bye-bye. O subay sa kanaw guys. Wa pa ko kalugar ng kanal guys, amo unta ning Sibakan, pero wa pa mi kalugar. O arang yun na kung punguta ni guys kay balong gadali, nabili na hinog yawi. Lain magugbag ang gida guys, dili nang bag sa una bitaw na hong lakaw. Mao nang nalimtan na hinon ang maong yawi. Layo-layo po nga mo ang sudlunon guys. Mao to karsada ato to Padong sa baybay. Layo-layo. Balik na ko sa agi ani guys. Baklay lamang ko ani kay wa man diag amo ang driver. Ni ami puyo aning Luis Hospital Yonalim. Atong makita ang maong hospital oh. Nasuluyo nga bahay ni guys. Hi guys. Diuli ko deh kay nabili na hong yawi.
Nalilingaw na lang po ko kuha og kamera aning highway guys kay gikapoy naman ko baklay-baklay. Pugo sa nanay isang in guys. Naghuwat na pugo og nay maabotay ron estudyante guys VIT. Mintras naghuwat guys, magkalingot ka og hagod aning kuan. Gamunog ba ni guys? Ito ni siyang lilason guys. Kabul ang kutsilyo guys kahit di mo tulong. Kinangla man yun ni guys nga magkapariha ang paglilas ani kay kung di ni mo parihason nay dagko na ay gagmay. Agoron guys dahil gan una siya lilasa. Iba ng sukdanan guys. Sukdo ni siya guys kung saan pag lilas. Balik naman tayo kong cutter guys pero hindi na lang. Madada naman. Kung mulakaw ko guys mo to merkado basin o maabot na ang amo ang di paabot. Pudhaguron guys kay aron pag lilas humo sa Surigao lagi sa una tapos maibog jukos mga dalaga lang listo na kayong mukuan mo lilas. Nagtubuong po sila guys, so ganyan anak god. Ako kay bata pa ko, man ko kaagi pa ani. Sila na bata man jud. Mutong gitudluan ko nila sa akong mga amiga sa Surigao guys. Tuod sa Surigao. Kumusta sa akong mga suod nga gara sa Surigao guys? Linog ra ba sila karon? Manghinaot ta nga ang atong mga suod nga higala maiway in town sa disgrasya. Labi na sa akong mga iksuon, sa akong mga bayaw. Ito akong mga bayaw dito guys. Ingat lang sa tsunami. Kidapli man sila sa baybay. Guys, dinhin niyo makita guys nga di pa jud ko kamao mo gamak banig kay tanaran ning posisyon ani guys. Ako lang nang istudyohan kung saan paggama o banig. Murag sa tunga ko gasugod guys. Bawa sa sayon daplin ba o tunga magsugod. Basta kay ngananing ako ang paggama og banig. O kaninyo guys, ako magpasalamat sa wa pa mag-subscribe, palihog subscribe o share sa akong mga videos aron sa ingon makatabang mo sa ako ang tumong og tinguha. Kaninyo guys, bye bye.